Layuan ko mo na yun. Asa na ka pa yun? Lugi ko, be. Sabay ka, kita yan yung pamulmay mo na ka paghilot. Lugi ko, ba? Asa lagi ka? Mangharana ta. Sa, mangarana ta? Mangharana ta. Dawatong ka tato? Nakapag yung mangarana nga utong-tutok, dapat na gabi? Saba rin. Kinaraan na kayo gabi eh. Magbilang ka ron. New generation na. Magharana ta ko ito. Klaro ba? Magklaro niya itong guwapo. May harana ko to. Ang problema na, kung sugton ba ka, naramay iksoon na to. Bastang malditahan. Naabaw itong naabutan ng idara kay iswigta kay mga iksoon. Maba, mabita magpalapad ko ni mo. Tabangin ko. Kaya akong attire, din ani matabang, oh. Why problema na? Why problema? Tabangan, di ka. Ang problema na, dawaton ba ta? Untong toto. Tabangin gani ko. Nabunalat ka sa. Di anhim gati ka harap katabag ka na ako. Di, suwaya na to. Sige kang balig pa rin noon. Suwaya na to. Uy, nya, okay na ka? Mag-inani ko. Ikaw, isputin kayo. Ayaw po. Kinanglan nga mag-ilisad ka noon sa kanari mong isulo mo ra magkaanag naligog dagat. Kung sa may nga parihas ta, kay makahig si kanako, kay naanay igsuon nga. Dagang ulay. Di ba? Ha? Bebe, na kay niktay? Kuman kong niktay, be. Niktay? Aw na! Nya, ako saan ako sulubon? Aw! Parehas ako na sa mga tao. Kami nagparihas ta. Ang nindot, mag-Japanese ko? Okay lang? Ako na nga. Japon, nindot ka na. Kaya adlaw ko tang misita. May na, Japon, ganahan ko na Japon. Ha? Bata? Nya, mag-silid po ko. Ano sa sin? Kau ba sa sin? Siya di magpasabot ka. Oo, sige, no? Kaya nani, asa pa magkuha ko. Magkuha ko, buhat niya. Pagkuha niya. Ya pagising ko Wala na. niya, Japon ko, Japon. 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 Oh. Ay, gugay. Oh. Tugay ito, hana. Na. Japon, gikit yun. Hindi mo ito. Hindi. Wala. Ini. Kani, okay na ni. Wala ko buha. Halit na ako na Ngayon ka na. Taon ko. Ay, ya, nga na. Ang ngayon. Hindi ko pati sulod na. Hindi ka kamusulod na eh. Kwasa na. Oh. Kana! Jawab ng kita ni kato yung isliktang ikaw. Ha? Basta. Oh. Kana. Kana, ibili usap para sunod ng adlaw. Pero ikaw ba? Ano man? Muna maglupigan ko ni mo aning klakihan mo. Ikaw ba? Yan kay ka. Ayan. Ako gas nida ha, bantay ka. Imo na nida, oy. Imo na nida. Kani ako ang tabang naman eh. Pati ayan na no. Mura yung siya. Gayan gini. Italungon bi. Tarong na. Mura magkabuta sa doy. Buyo pati na ni. Ya. Mati. Mati, bantay malam. Soy. Iwe. Tanang ya. Matila o dili angay. Namamanggan sa imong gugma. Sayo lang ko. Kitang duha. Ya. Si buhaton to ikabot. Sa may buhaton nga maganda ko ta. Niksi mo kanta. Ay ako. Okay. Ako nga ikaw. Magpraw na sad ka. Kanang second voice ka. Nya dayon. Balat-balatan ni mo kamay. Pwede. Sige. Di ko mubalak. Ikaw may mubalak. Kay mo na. Matapang na lang Wala pa musikan, boys? Sige lagi. Usa kayo na say plano aning duha ka mga maruay. May tao ulit. Pasi nilakaw. Kiingnam to tika. Nabagoy mamisita utong-tutok. Pasiktuwa to si isi mo ron. Yung sabot mami, makaroon kong bisita niya. Anya. Ay, dyan mong puro ba? Tarungan din na kay naisisitipi. Naniinan doon. Lagi ron. Sige. Banati. Bana? Banat. Alto ha? Ako. Alright. Kanus up!
Mga kagwang ay taba kay mga gangis. Ngayon na pasukan na naon. Ikaw ba? Sabat yung tingog. Kanay mong kanta pati yung sanan. Madungdan mo sila kung tututok. Kanang Milo ba? Milo? Oo. Milo? Oo. Milo? Milo yun ba? Kanang bugnaw nga What did Milon? Dili. Milo, bugnaw nga kanta. Now. Oo, dili. Ano na yun? Tapat. Oh. Si Kanboy sa Oo. ha? Ikaw hiha. Oo, ako iko. Iko, ha? Oo, Ilan ka? Iko ra yan. Ikaw ay at ako'y sa'yo habang may buhay di tayo maghiwalay. Ikaw ay akin sa langit at sa mundo. At ngayon'y pakinggan ang mga pagdarasal ng ating sa langit at sa mundo. At ngayon'y pakinggan mo ang sumpa mo, ang sumpa pagdarasal ng ating pagmamahal. Busa hamping giningdugan ayaw sa kita sa kita ayaw pa nila gumanaw ay paglupit gumanaw ay paglupit imog yun lagi ako sa ikaw hangtod sa kahatonan. Tatsamoy. Ikimbot mo. Santa Clara, pilong. Kami po ay nag-inuman. Kahit sino man, malasing man, kami po ay nagsayawan. Ayaw mo isa